Karon nga lakip na sa gipaubos sa Modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo. Malaumon ang mga traditional public utility jeepney nga sunod na semana makabalik na sila sa pagpamasahero. Ang report ni Femery Dumabo. Sa sunod semana gilauman sa Alliance of Transport Organization member Entra Cebu City kun Atomic nga makabiyahin na sila. Ilabi na nga matod ni Rodi Lacunza, ang chairman sa Atomic, nga daan na silang gipasaliga ni Cebu City Mayor Edgardo Lebella nga makabalik sila kung ubos na sa MGCQ ang syudad. Yung mayor na once nga ma-MGCQ na, ay bawa lang ng mayor sa amo. Biyahe na mi, ang Atomic, napangit niya sa akin. Pabot na lang ni sa busing sa mayor kay. Sa text message ng gipadaan ni LTFRB7 Director Eduardo Montialto Jr. sa GMA-RTV Balitang Bisdak nga bisan naka-MGCQ ang syudad sa Sugbo, kinahanglang sundon gihapon ang hierarchy sa transportasyon. Naguna niya na ang mga bus. Ug nga tugutan ng mga traditional PUJ kung makakuha na ang mga operator og roadworthiness certificate gikan sa Land Transportation Office ug nga naisyuhan na usab og special permit sa LTFRB. Dugang nila Kunza nga magtagbo silang mga driver ning simanaha aron tikion ang pamaagi sa pagsunod sa safety ug health protocols nga gilagda sa DOH ug sa Department of Transportation. Ay dili man ang among purpose nga maka-organize may kundi nga makatabang may makasog ang atong ekonomiya nga. Ang Atomic nga dunay kapin sa 3,000 nga mga sakop nga PUJ driver. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.